What's up mga kagarbs? Adlaw Merkulis, pizza size sa bulan sa Agosto tuig 2025. O karon mga kagarbs, ubaniko ninyo ato ning laago ning Badjan Highland. Ari taagi sa may Dalagit mga kagarbs. Karon mga kagarbs, di ano ta kaduren dira sa may Mantalongon, Dalagit, Cebu. Ari taagi diri mga kagarbs kay medyo duol-duol diri kumpara dito agit sa may Badjan. Karon mga kagarbs, padulong na ta dito sa may Badjan Highland. Shout out sa tuang amigo din na si Chef GMX TV. Okay mga kagarbs, sa wa pa makasubscribe sa tuang channel na Garbo sa Moto Vlog, mag-subscribe na kita mga kagarbs, pakihit sa notification para updated kamo mga kagarbs kung ano na kita mga bagong download. Paki-share po mga kagarbs. Kung di ganahan mo sa ato ang content ka mga kagarbs, pa-like naman dyan. Yes mga kagarbs, pasig ikaw na lang ang wa pagod nakalaag diri sa may Badjan Highland. Bato kining suroyo ning Badjan Highland mga kagarbs para makita diya sa ato ang mga viewers. Okay, usasad ni sa mga tourist spot diri sa Subo. O karon nga kagabs nagsingapot na gyud diri sa may Badjan. So di ana gyud nga kagabs no nagsugod na unsa gyud diya kanindot. Kita nyo diya mga kagabs di unsa pagtunga ang bukid para lang gyud nga mahanay din ang karsada mga kagabs. Dagan kayo diri ang nanglaag mga kagabs para masaksihan ang gitawag nila o Queen Cat. Ato gining saksihan gining ilang giingon mga kagarbs nga Queen Cat mga kagarbs nga naa diri sa may Badjan Highland. So ayaw mo kalimot mga kagarbs pag-share sa ato ang video. Siyempre naman mga kagarbs, palike naman dyan. Shout out sa ato ang mga amigo diya sa Bayugan City. Siyempre naman diri sa ato ang nga sulit nga nagsuporta sa ato ang channel. O karon mga kagarbs, once again atong i-shout out ato ang amigo nga maoy ka-guide nato karon ang laag diri si Chef GMX TV. Salamat kaayo. So, magpalupad mi diri ag drone mga kagarbs sa tangi ang ato ang drone shot mga kagarbs. Og diya na gyud diri mga kagarbs usa ni sa mga highlights sa Highland mga kagarb no. Kining diri nga portion. So usasad ni gyud diri ang mga daghan ri ang magpa-picture. Kita nyo diyan mga kagabs unsa gyud na dinaakan nindot ang Badjan Highland. Okay, so hapit na gyud nimo function nga karsada mga kagarbs. Bypass ni gikan diri sa may Badjan, pwede ka diri mo lapos sa may Dalagit o gikan sa Dalagit pwede na ka mulapos dito sa may Badjan para di na ka mutuyok. Kay kung mutuyok pa ka mga kagarbs pwede nang layo so og diri lang gid mo mga giamping lang gid sa pag-drive mga kagarbs kay medyo dulhugon ug sakaon jud kayo ang mga karsada diri mga kagarbs. Okay mga kagarbs, so sa wa pa maka-subscribe, subscribe na ta sa Garbo sa Subo Moto Vlog. Daghan na kaayo ang nanganhi diri mga kagarbs gani sa mga taga-lain-lain nga lugar. Daghan na gyud kay nagsingabot diri ang mga dayo. Basin ikaw na lang gyud ang wa gyud makaari nga ri. So talikya tin diri mga kagarbs para malanta o masaksihan nimo unsa gyud kataom ang Highland Badjan nga naa diri sa unahan lang ni diri sa may Mantalongon. Pero kapan gusto gyud mo nga ma-explore mga kagarbs na pwede sad mo dito maagi gyud sa may Badjan aron makita gyud ninyo daghan di mo maagian nga mga farm din na sa mga repolyo daghan gyud mga kabits. Kita gyud ang mga kagarbs na unsa gyud na nila din na pagbuag o pagtabas na diyang dagko nga bukid mga kagarbs para malapos lang ining karsada. Okay mga kagarbs, sa wa pa maka-subscribe mga kagarbs, ayaw yun mo kalimot sa pag-subscribe mga kagarbs. Hapit na yun ko magpakilukoy nyo dyan mga kagarbs para maka-subscribe na yun mo sa tuwang channel nga Garbo sa Subo Moto Vlog. Ato na punta sa bus mga kagarbs, atong saksihan dito ang unsa sa kanindot dito ang mga kagarbs. So
overviewing sad kaayo dito mga kagarbs, no? Kita gyud ang dagat mga kagarbs. So magpalupad tag drone rin dapita mga kagarbs, kaya ang ato ang amigo nga si Sep Jmex TV, pa-subscribe sa ato ang amigo, adto na siya drone mga kagarbs, no? So iyatang paluparan diri ag drone para maka drone shot pud ta mga kagarbs.